Igsoon, paghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa ulog sa Santos. Nagkumpisan ako sa Dios nga kagawad sa tanan, kung kaninyo mga igsoon nga nagkarapas sa pagkugabot sa una sa pulong sa buwat, kung sala buwat sa silang buwat. Kaya akong sala, akong sala. Usa na ngamoy ako sa Santa Maria. Santos, kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kalawian kita sa Dios nga pagkawom sa tanan o sa iloon sa atong mga sala. Daton kita niya ngantos kinabuhing dayon. Amen. Yours the praises, the honor and blessing, Almighty Lord of all creation. To you alone, Most High, they belong, and no one is worthy to mention your name. Praise be, my Lord, with all your creatures, especially Sir Brother Sun, to whom you bring the day to light. Most High, He is your Son. Praise be, my Lord, for his sermon, and with her court of stars in heaven, you form him clear and beautiful, precious, bright, and fair. Praise be, my Lord, for Brother Wayne, and for the ear cloudy and serene, for Sister Water chaste and pure, precious, humble, and pure. Praise be, my Lord, for Brother Fry, through all you light the darkness night. He's beautiful and mighty strong, cheerful, glorious, and bold. Praise be, my Lord, for Mother Earth, who sustains us and governs us, and reduces fruits and colored flowers. Nature bless the Lord. Yours the praises, the honor and blessing, Almighty Lord of all creation. To you alone, Most High, they belong, and no one is worthy to mention your name. I, the Lord of the sea and sky, I have heard my people cry. All who dwell in dark and unseen, my hand will save. I who made the stars of night, I will make their darkness bright. Will bear my light to them. Whom shall I send? Here I am, Lord. It is I, Lord. I have heard you calling in the night. The FMIG sisters and the students will go to the victims of the calamities. They will give comfort and relief goods to them.
Salamat sister, dako kay mugtabang namo. Walay sa pa yan pag-amping mo ha. Salamat kay sister nga ipadala mo diri sa Ginoo. Salamat kaayo ko sa mugtabang diri ka namin. Sister, kanino tay sa feeling nga makatabang no? Siyempre, ang pagtabang sa uban dili lamang makapalipay kanato, apan makapalipay usab sa uban. Oo sister, sakto uyon ko nimo. Ngano na amantaan nga programa diri sa San Francis Gihulngan? Mayo ka na nga pangutana, ang outreach program sa atong eskwelahan mao ang pinaka-importante nga misyon sa atong institusyon nga ginadlan sunod ni St. Francis sa Assisi. Si St. Francis isip patron sa atong eskwelahan, naila sa iyang pinakamaayo nga sa kalibutan. Sakto jud na sister, nganong gamadri mo? Ang pagkamadre na hinalan mo ako nga desisyon. Kinahanglan mong biyaan mong pamilya, mga material na bagay, alang magyud mo alagad ka sa Ginoo. Dili bali sa dako sakripisyo sister. Ang pagsakripisyo dyan usa ka resulta sa dako nga buhay. Kung naa kay dako nga ugma sa Ginoo, natural lang nga magsakripisyo ka. Sama kang Jesus, isakripisyo niya ang iyang kaugalingon para maluwas kita. Igsuon Leo, muapil kita sa kalingawan, kay uban sa tabang sa Ginoo, makatigong kita maayong espiritanong bunga. Tinuod, Igsoong Francisco, kini usa ka maayong higayon aron ipakalat ang pulong sa Ginoo. Dako kayong kaayuhan nga akong gilauman. Bisan unsa ka sakit para kanako usa ka kalipay. Kinsa man kini mga tawo ang iyang mga pulong nga dala kaalang sama sa kahit. Dili ba na si Francisco nagikan sa Assisi? Amahan, gusto ko magpigsulti kanimo bahin sa kaluwasan sa akong kalag. Nalipay ako nga madungog ka na. Igsuon kong Francisco, aduna ako'y usa ka bukid sa Tuscany nga hilit ug ihalas. Nga husto para sa usa ka tawo nga nangita og pasitensya kung kinabuhi nga inusara. Gitawag kini nga bukid Laverna. Kung ang bukid nga kini muhaom kanimo ug sa imong mga kauban. Ako kining itugyan kaninyo alang sa kaluwasan sa akong alag. Sige, kung mobalik ka sa imong balay, ipadala nako akong duha ka igsuon ngadto kanimo. Ug ipakita kanila kana nga bukid. Kung kini tan-awon nga angay alang sa pagampo og penitisya, akong dawaton ang imong pag-urong nga tanyag.
Mga anak ko, ang atong kwarisma ni San Miguel ang Arkanghel nagkaduol. Nagtuo ako nga ang kabubuton sa Dios nga makagasto kita niining kwarisma sa ibabaw sa bukid Laverna. Nga giandam alang kanato pinaagi sa balaang paghupot arong sa pagsindog ug himaya sa Dios. Sa mahimayong Birhen Maria ug sa mga balaang anghel nga makadawat kini gikan kang Kristo. Aron paghalad ni ining balaan nga bukid pinaagi sa iyang pinitisya. Paway sa taas sa makaliot, mga isuon ko. Tanawa, ug giunsa niya siya gilibutan, ingon nga naibalo siya nga naa sila. Tinuod gayud kini, usa ka timaan sa grasya sa Dios. Tinuod ang ilang kalipay nagpakita sa kalinaw ni ining balaang bukid. Mga pinalangga kong igsuon, nagtuo ako nga nalipay ang atong Ginoong Hesukristo nga dawato nato kining lugara ug magpuyo kita dinhi dapita sa makadiwot. Kay ang atong ganyag nga mga isuon nga mga langgam nagpakita nato dakong kalipay sa atong pag-abot dinhi dapita. Pabalika kamo sa inyong mga balay ug ibilin akong mag-inusara dinhi. Sa tabang sa Ginoo magpuasa ako sa kwarisma nga walay kasamo. Walay bisan kinsang kaninyo nga ang dapat muduol kanako ug walay mga tawo nga mubisita kanako. Igsuong Leo, ani lang sa usa sa matag adlaw nga magdala og tubig ug tinapay ug usab sa matag gabii. Pag-abot nimo sa tumoy sa suba, isulti Domini labiamia aperis. Kung motubag ko, etios meum anium tiabet laudem tuam. Mahimo kang moana sa silda kung dili ko dayon motubag pagbalik dayon. Oo, igsoong Francisco, nasabtan namo ang imong panginahanglan na nag-inusara o respetuhon namo ang imong mga tinguha. Tinaot, talan sa Diyos ug kusog ng balaang panahon. Mag-amping ka, Ginoong Francisco. Mag-ampo kami sa imuhang pagbalik. Salamat mga igsuon ko. Ginoong Francisco, adto na kami. Pag-amping mo mga igsuon ko. Francisco, naghuna-huna pabakag puasa o pag-ampo na maka-apekto
kanimo nga makatabang kanako. Ang ako kusog nagagikan sa Ginoo. Nagapangayo ako sa iyang kaluoy. Kaluoy, kana dili makaluwas kanimo. Usara ka hinahilabihang kaluyawon tuog nga tao. Ug ako gamhanan. Tanawa ang imong kaugalingon, igutom og nagmusara. Ang imong pagtuo mapakyas. Naguna-una ka nga sa imong mga pag-ampo, makaluwas kanimo. Wala tay mahimo batok sa kaniknik. Bisan pa sa akong kaluyahon, nakakaplag ako kusog diha kang Kristo. Siya ang akong dalampanan. Uban sa tabang sa Ginoo, mas kusgan pa ako kaysa sa inyong giisip. Dili nimo madaog ang usa ka tawo nagiusa kang Kristo. Kalit lang, usa ka milagro ang nahitabo. Ang bato nga gigunita ni San Francisco naluya og mitunaw, sama sa niinit nga kandila nga naghulma sa iyang kamot ug nawong, ug ang ilang porma nabilin nga naimprinta pinaagi sa tabang sa Ginoo, siya naluwas gikan sa yawa. Si San Francisco bisan gamay luya tunod sa pagpuasa ug mga sa paglabay sa mga adlaw, naghilunod si espirituhanong pagkaot, naghuna-una siya ug pagmay tungod sa walay katapusang kalipay sa mga adunay kinabuhi nga dayon ug nagampo nga matagaan siya og grasya nga Nganong gibisita mo ako? Labi usa ka maluluoy ug makaulaw nga ulod. Ako ang Ginoo nga puno sa walay kinutuban nga kaalam mo kaayo. Nagabot ako kanimo pinaagi niini nga kalayo. Kay pinili ko nga ipadayag ang akong gugma ngadto sa mga mapainabsanon. Gipangita mo ako pinaagi sa tibuok. Ginoo ko, ako bugos kanimo. Naibalo ka nga wala ko'y usa lain kanimo. Gawas sa usa ka abito, pisi ug salawal. O kinintulo ka butanga kanimo. Busa unsa pa ba ako mahatag ug mahalad kanimo, Amahan? Kay ang langit ug yuta, kalayo ug tubig, ug tanan nga naa kanimo. Ginoo, kinsa man adunay bisan unsa nga dili imo. Busa diha nga kami maghalad kanimo og bisan unsa. Among gibalik kanimo ang imong mga kagulingong butang. Busa unsa pa ba ang ako mahatag kanimo? Ang Ginoong Dios, hari sa langit ug yuta. Sa tanang gibuhat nimo, kay unsa man akong nabatun-an nga dili gikan kanimo. Ibutang ang imong kamot sa imong dughan. Umihalad ka na ako kung unsa ang imong makaplaganti. Ginoo, akong ihalad kanimo kining mga bulawan nga sisilyo. Labihan kadako, masiga o manindot, nga wala pa nako makita sama ni ining kalibutana. Buhata ang usa ka laing halad sama sa imong gibuhat kaniadto. Ginoo, wala ko'y laing gipanag-iya. Wala na ako higugmaa, ug wala ko tungua bisan unsa gawas kanimo. Ug tungod sa gugma kanimo, akong gisalikway ang bulawan ug tanan nga butang. Busa kung aduna pay laing butang nga makaplagan sa akong dughan. Nagbutang niini ug akong ihatag kini kanimo, ang magpapamando sa tanan nga mga butang. Ginoo, nagpasalamat ko kanimo sa paghatag sa mga butang ug sa akong ihalad. Sa sunod nga adlaw, sa pista sa krus, sa wala pa magdaw, si Francisco nagampo nga may kadasig
nagapangayo sa duha ka grasya gikan sa Ginoo. Si San Francisco dali nga nasabtan nga ang tulo ka halad nga iyang gihimo nagpasabot sa balaang bulawanon nga pagkamasinugtanon, ang hilabihan nga pagkapubri ug ang maanindot nga pagkabalaan nga pinaagi sa iyang grasya gihatag kaniya sa Dios. Samtang si San Francisco nag-antos sa lalum nga paghuna-huna ni adtong buntag, nakakita siya ni Sirap nga nagsaka gikan sa langit nga adunay unom kanagsiga ug nagdilaab nga mga pako. Sa dihang ang Sirap nagduol kaniya, nasabtan niya nga ang hulagway sama sa usap kanabitay nga tawo. Duha ka mga pako ang gibira sa ibabaw sa iyang ulo. Duha ang gipahimutang para sa paglipad, ug ang nahabilin nga duha naglibot sa iyang lawas. Kining pananaw nagpunan kang San Francisco ug kahadlok. Apan napuno usab siya sa kalipay, kasubo ug kahibulo. Nakabati siya og dako nga kalipay gikan sa mahigugmaong pagtan-aw ni Kristo, nga nagtutok kaniya nga may pagkamaayo. Apan ang pagtan-aw sa nagbitay nga porma nagdala kaniya sa dakong kasubo ug pagkamapahiubsan. Kinsa ka o balaang presensya? Ako si Kristo, ang imong Ginoo. Nasabtan ba nimo ang akong gipadala kanimo? Nakita ko ang imong kasakit, Ginoo. Usaon ako pag-uban sa imong pag-antos. Gihatag ka, aron mo usab. Dili pinaagi sa pisikal na pagmatil, kundi pinaagi sa gugma o pagka-pinubsanon alang sa akong pasyon. Gihatag ko kanimo ang stigmata, ang mga timaan sa akong pag-antos. Ikaw magdala ni ini nga marka isip akong manugbuhat. Kung sa anibersaryo sa imong pagkamatay, ikaw magpagawa sa mga kalagikan sa purgatorio ngadto sa paraiso. Pinaagi ni ini nga mga bulaang sama. Salamat, Ginoo. Akong gidawat kining gasa sa tibuok kong kasing-kasing. Kining mga marka, kini nagpadayag sa imong gugma. O Ginoo. Niining balaang higayon, samtang ang pagpanaw sa Sirap nagkalaya, si San Francisco nagkabati sa kusog nga kalayo sa balaang gugma nga nagdasig sa iyang kasing-kasing. Ang mga marka sa pasyon ni Kristo nagsugod sa pagpakita sa iyang mga kamot ug tiil, nga nagrepresentar sa mga samad na nabitay. Sa matag pagkamarka, siya napadayon nga mas mahalon sa misteryo sa pag-antos ni Kristo, nga nagkita sa usa ka mapadasig nga paghiusa uban sa iyang Ginoo. Si San Francisco nga karon nagdala na sa stigmata, nahimo nga usa ka buhi nga pamatuod sa gugma ug sakripisyo ni Kristo. Ang atong balaan nga amahan mibiya 1226 sa Sabado sa gabii Oktubre 3 sa tuig sa atong Ginoo 1226 ug siya gilubong sa sunod nga adlaw. Siya sa wala madugay nahimo nga bantugan sa daghalagsaon. Diha kaniya sa iyang kinabuhi ang iyang balaan nga kabalaan, gipahibalo sa kalibutan aron ipakita sa mga tawo kung unsaon nila pagkinabuhi pinaagi sa mga pagigingnan sa iyang hinpit nga kinabuhi. Sulod sa duha ka tuig, human niya madawat ang stigmata kana nga 20 ka tuig human sa sinugdanan sa iyang relihiyosong kinabuhi. Si Francis nakalahutay sa seryoso nga mga sakit. Mga igsuon ko ni Kristo, atong hinumduman karong gabiuna unsa ang pag-abiba
sang atong amahan na si Francisco sa iyang igsuon nga kamatayon. Igsoong Juan, sulginli ako sa akong sakit, kay wala ako mahadlok sa akong kamatayon, uban sa akong espiritu nga gihatag sa Ginoo. Hando sa akong kamatayon, wala ako mahadlok. Sumala sa imong medikal, ang imong sakit wala na'y kaayuhan. Panahon na, si Francisco nagduol na sa iyang kamatayon. Mga igsuon ko, dad-i ko ninyo pan. Mga igsuon, palihog og kan-a kanimpan, ug kini ayaw ninyo itago, hutdan ninyo ni. Kani nga pan, mo ni simbolo sa akong kinabuhi. Ayaw ko ninyo sakit. Francisco! Ayaw ka magbiyahe! Sa ikawaan nga tuig, ang bulahang si Francisco hingpit nga nagpahiuyon kang Kristo o ginasundam niya ang mga lakang sa mga apostoles. Sa Oktubre 4, 1226, sa ingon ang unang nga dispira sa Sabado sa gabii sa Oktubre 3, siya namatay nga malipayon diha sa Ginoo. Human sa daghan nga mga buluhaton, iya nang naangkon ang kinabuhing walay katapusan. Takos sa atubangan sa presensya sa Ginoo. Ang santo niini nagbuhat og maayo sa mga buhay sa atong Ginoo. Pagampo, pagpuasa, pagtukaw ug pagsangyaw siya naglakaw sa dalan sa kaluwasan. Giamuma niya nga matalagdon ang iyang isig katawo uban sa kaluwasan alang sa gugba ni Kristo. Kini gihigugma niya sa tibuok niyang kasing-kasing. Diha sa Ebanghelyo ni Juan, nakadungog kita sa mga pulong ni Jesus. Ang gibuhat ko lang mao ang paghatag kanimo ug usa ka panig-ingnan. Ingon nga ako nagbuhat. Mao nga kinahanglan ninyong buhaton. Si San Francisco nagsulti kanato. Gihimo ko ang akong buluhaton, hinaot nga tudluan ka ni Kristo kung unsa ang imong angay nga buhaton. Diha kaniya sa iyang kinabuhi ang iyang balaan nga kabalaan, gipahibalo sa kalibutan aron ipakita sa mga tawo kung unsaon nila pagkinabuhi pinaagi sa mga pagigingnan sa iyang hingpit nga kinabuhi. Sulod sa duha ka tuig, human niya madawat ang stigmata kana nga 20 ka tuig, human sa sinugdanan sa iyang relihiyosong kinabuhi, si Francis nakalahutay sa seryoso nga mga sakit. Mga igsuon ko ni Kristo, atong hinumduman karong gabiuna, unsa ang pag-abiba sang atong amahan na si Francisco sa iyang igsuon nga kamatayon.